Police report. Police report. Sa police report, driver sa usa ka wing van nasakpang nagpat session sa barangay Bacolod, Sikop. Anong detalye ni Johnny Tommy? Sikop pinagi sa usa ka citizens arrest ang usa ka driver sa cargo truck wing van human kini nasakpan sa akto nga nagsuyop sa gituang Shabu sa may highway sa barangay Bacolod, Ozamis City. Ang cargo truck driver na ilang si Elpidio Pamplona, 38 anyos og residente sa barangay Kanituan, sakop sa Cagayan de Oro City. Niadtong Abril 24 sa kadlawon, nagpahigayon sa ilang regular nga pagpatrolya ang on-duty nga mga sakop sa BIPAT o Barangay Peacekeeping Action Team sa barangay Bacolod sa dihang nakita nini nga adunay nakaparking nga wing van. Gisubay sa mga BIPAT member kung unsay nahitabo sa truck driver o truckman kung aduna man kani kung nganong nakaparking kini daplin sa highway. Apan mao ilang nakita nga akto kining naghimo sa dili maayong buhat, hinungdan nga gi-apply gilayon ang balaod sa citizens arrest. Ila gilayon kining gipahibalo ni Kapitan Dionisio Ditalia og ang kapitan usab mismo ang mipadangat og impormasyon ngadto sa Ozamis City Police Station. Na-recover sa mong dapit ang mga drug paraphernalia sa paghimo sa mong bisyo sama sa lighter, oil o gitunaw nga mga butang. Anana sa kustodiya sa Ozamis City PNP ang maong driver human gi-turnover sa posisyon sa mga BIPAT member sa barangay Bacolod o kaso sa paglapan sa Republic Act 9165 ang atubangon sa maong driver. Samtang sikop usab sa gipahigayon nga drug bypass operation sa Ozamis City PNP ang usa ka 46 anyos nga laki niadtong Abril 25 sa gabi sa Purok Mauswagon, barangay Maningkol. Ang nagpositibo sa ulahing drug bypass operation mao si Alpi Biscotso og residente sa Aristan Village sa barangay Maningkol, Ozamis City. Gawas sa napalit nga usa ka sachet sa gituang Shabu, nakuha pagayod gikan sa iyang posisyon ang lain pang siyam ka mga sachet sa gituang Shabu. Si Alpi Biscotso anana sa kustodiya sa Ozamis City PNP og giandam na ang mga dokumento alang sa pag-aatubangong kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Alang sa police report, Johnny Tommy reporting.